Tulo ang patay samtang duha ang samdan human nahulog sa pangpang ang gimanehong trailer truck nga nagkarga og pison sa Tigbao, Zamboanga del Sur. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Maayong pagkalumping niining roller contactor o pison, lakip na ang trailer truck nga gikargahan niini human mahagbong sa pangpang sa barangay Kargang, Tigbao, Zamboanga del Sur banda alas 3:30 sa hapon adlang Lunes. Patay dinhi ang lalaking driver sa maong truck nga si Jonel Gumapak. Lakip na ang duha ka lalaking painante niini nga giila nga si Noni Mandas ug tata ni Ilmida human maipit sa front seat sa maong trailer truck. Samtang samdan ang laing duha ka mga sakay nga anaa sa likod sa maong truck nga giila nga sila Jomar Jumuwad ug Mark James Bayaso human daling makalukso. Gumikan sa grabeng pagkaipit sa mga biktima, miabot og gabii ang rescue operation sa BFP, MDRRMO ug PNP. Patay na diyang nakuha ang lawas ni Mandas, sunod sab ang lawas ni Gumapak ug Nilmilda. Apan palisuray ang pagkuha sang lit grabe matud pa ang pagkaipit niini. Sa investigasyon sa Tigbao Municipal Police Station, pabiyahe gikan ang maong sakyanan sa lungsod sa Labangan padulong sa lungsod sa Bayog. Apan pag-abot sa lugar nga nahitabuan, nawad-an matud pa og kontrol sa pagmaneho ang driver hangtod nga midiretso sa pangpang nga dunay 10 metro ang kalawmon. Mipasalig ang kumpanya sa maong sakyanan nga abagahon ang pagpalubong lakip ang pagpatambal sa mga biktima. Inasuwayan pa kini makuha og pahayag lakip na ang pamilya sa mga biktima. Efren Mamak, 1 Mindanao.